Maayong adlaw kaninyong mga suking tigpaminawan ni ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Dr. Elaine Batan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Marites, 45 anyos, byuda ug may mga anak, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong gipamati. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang namatay ang akong bana, ingon ini ang mga panghitabo. Nga nagnibiya man ka. Magusa naman lang misi mo mga anak, kawa naman ka. Mahusto na. Pila na ko kaadlaw nga sige hilak. Dili man na makaayo nimo. Ito ma. Niya pabaya ni Ate Joanna. Magunsa na laming duha. Kung hasta ikaw mawa na mo. Mga anak. Ma, kung muundang na lang ko sa akong pag-eskwela, ano makatabang ko nimo dinhi. Dili, Joanna. Kaya ranin ako. Mao'y akong gusto nga mo focus mo sa inyong pagtuon. Pero ma, Ayaw ko'y pagkinahi sa ugod. Sa ako nang giingon, kaya tamong buhion sa imong manghod. Ug mo'y akong gusto nga makahuman gyud mo day. Pahalag lisod. Basta para ninyo akong kayahon. Ay, alas 5 naman di ay. Mangabli na ko sa kong bakery. Maayong buntag, day Marites. Ay, Noy. Kaya niya nga pala ako, day. Balik 20 lang. Ay, sige Noy, kadiyat lang ha. Ay, day, Noy? okay ra ka? Okay naman ko Noy, nga na di ay. Murag magluspad kayo ka. Mao ba Noy? ma, ingon bitaw ko nimo nga muundang lang ko. Total dili bitaw na mudagan ng eskwelahan. Di laki. Ano kun ang tuig nga imong palapyon kung muundang ka? Nabalaka man gud ko nimo ma. Luspad ka kapag usang adlaw. Unya karon naglisod na sa kaginawa. Okay na ko. Sa kakapoy rato na ko. Ma, Ang akong gisulti mo ay tumana, Joanna. Dili ka muundang og eskwela. ma. Nakalitan yung tingali ng lawas ni mo. Kaya kung saan man gud wa man ka maanag trabaho nga hago gud kayo ka. Kaya dili man jud ka patrabo na tong aning nimong bana gud. Mo bitoy na. Huna-huna na ko day. Ay. Lisura man di ay uy kung watay katambayayong. Pero sa samang higayon, dili ka pwedeng mag-give up tungod kay naa kay mga anak nga nagsalik nimo. Correct ka day. Ay, pero sige lang uy. Laban lang. Total, pila naman lang katuig ug mahuman na si Joanna. Kung mo-graduate na ng imong anak nga kamagwangan, na nakay kaabag puhon. Gusto ka day. Ay, mapangon ako. Kinahanglan ako mag-andam sa pamahaw para sa mga bata. Kunya ni kauman, mangumpra pa kong ingredients para ini himo na kupan. Ay, sakit man akong tangkuko. Sa ako tingali ng pagkatuog da. Nibalik yung kog tuyo. Kay nipalit ang akong anak kog paan nga ni. Unya, inyong paan dili makaon. Unsa man? Ikaw kung ikaw na ni be, kung makaduot ka ba? Kagahi ani, makapangag manis ngipon. Mura naman ig bato kagahi. Unsa man? Ah, kana lamya na. Lamya ang pani mo. Ma'am, kilapay mong ko ni Muspan. Maunay angay sa mga negosyante nga maro parehas nimo. Dili gyud ka mo lambo sa imong negosyo day, kung ingon ana ang imong style. Ma'am,
nako, doon nagit ko'y sayop ni Adto, kay wa ko magbantay sa akong negosyo. Sugad atong hitabua, mas migrabe na hinon ang akong pagpaningkamot, kay ang mga tao sa amo, dili naman kayo mapalit sa akong bakery. Gusto unta sa akong anak kapasakag kaso ang babae nga milabay na kuspan. Pero wa na lang ko mangita gubot, kay nahibaw man kung doon nasabgit ko'y pagkuwang ato. Unya, Ma, kadaghan ko nimo giluto nga sudan nga klase-klase nga mga putahe. nauna-una na ako nakba. Mao na lang tingali ni akong inegosyo eh. Mamaligi akong sudan unya akong isuroy. Ha? Unya mainit man kaayo. Ay, susay kabalakan ako eh. Kaya ranin ako. Ay, arang-arang. Nahurot yun din tao ng akong paninda nga sudan. May na lang na ako'y pambawon sa mga bataan ni Ugma. Unya, marulsap na ako pohon. Sakit magit akong tangkugo eh. Nga man eh. Pila naman ni kaadlaw nga sakit. Dili ka high blood, ma. Naguna-una bitaw ko day. Magpabipit ta, ma. Okay raman ang imong BP, ante. Normal raman. Oh, mao ba day? Oo, ante. Nala, sige. Salamat kayo ha. Gaw, salamat kaw. Dili na gyud mi kinahanglan mo adtog layo. Kay ni aman di kay gamit. Ay, way kaso gaw, oy. Dadalang gud si ante dinhi kung magpa-BP siya. Sige, gaw. Salamat kaayo. Nga naman ko. Aircon man taning kwarto pero gipaningot man kung bugnaw kayo. Usahay, ako nang itago sa akong mga anak nga akong gibati. Kay dili ko gusto nga mabalakas sila og matandog ang ilang pagtuon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nagpa-check up ko sa akong BP, pero matod sa akong pag-umangkon nga medical course ang gikuha, normal raman ko nung akong BP. Pero nga nung sige man nagsakit ang akong tangkuko. Ikaduhang pangutana, doon ay panahon nga mura ko malipong, unya ang mga tao makabantay na ako nga luspad sab kuno ko. Unsa man kaha ni? Posible kaha nga anemic ko? Pero may mugod kong kuwang sa tug. O basig stress lang ni. Ikatulong pangutana, sa tinuod lang, maglisod gid ko og katog. Doon na pa mo ikasuggest na tambal pang pakatog nga dili na magkinahanglan og reseta? Doon ay miingon ako nga imnan lang ko nunin ako og cetirizine aron makatog ko. Pero di ba para allergy raman na? Pwede ra ba di kung moinom og cetirizine bisag way allergy? Ikaupat og katapusan, doon ay panahon nga bisag bugnaw, panington man gihapon kog bugnaw. Unsa man day ni? Kuwang ba og vitamins ang akong lawas? Unsa man nga vitamins ang inyong masuggest nga akong imnon kada adlaw para dili maluya ang akong lawas? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Marites. So ang ato magtatampo ko nga dawa si Marites, 45 years old, taga Cebu City, usa ka widow, ay mga anak, may tungod kini sa iyang mga problema sa blood pressure ba to? Oh, masa nabati nga to sila sa drama. So mga regards mga taga Cebu City. Musta naman dai si Ima diha sa kuan, sa Sambagdos. Limot ko sa apelyido ni Ima. Hilingan ni Awi Samura, ha? O si may lang Ima Sanchez, Ima Pamutang, Ima Lianto, dahil kailang Ima. O musta naman si Mino Gabisay diya sa Bunbun, okay? O mga taga Cebu City, musta naman diya si Dr. Dinopol, o si Dr. Marian Dinopol, o si Robert Dinopol, ako mga kauban sa tennis, ha? Musta naman si Colonel June Albisa, Jerry Nadila, Dr. Kin Siliona, Lulong Bantilan, o kinsa pa man da. Dr. Puray, musta naman chess na to da, Dr. Rudy Kuray. Dr. Rudy siya, musta? Regards, bago lang hindi may nagkita ni Dr. Boy Ligo. Musta naman ka Dr. Boy Ligo diya sa Tanhay.
City. Nag-withdraw ko sa Union Bank kay wala sud ako pitaka. Ang sunod rin sa kong likod, siya gyud sa nga, Rene Obra. Ko, kaila man nako. Ay sus, si Dr. Boyligo na ha. Regards ni mo Dr. Boyligo sa Tanhay Bohol, Tanhay Negros og na taga Bais no. Dr. Joey Villarosa. So going back to the problem ni Marites na iyang blood pressure. Manay mong blood pressure Marites. Sa ba kaning why so dato pitaka mo taas itong blood pressure. Di ba Julita? Ni si Julita o si Joel de la Piña musta man mo da? Naot na isod yung pitaka para dili mo taas yung blood pressure. Magpa-check up ko sa akong BP pero matod sa akong pagumangkon nga medical course ang gikuha, normal naman kuno akong BP pero nganong sige man og sakit akong tangkogo. Basig na kay lisyon si tago. Atong ginaibalaan nga ang normal blood pressure is 120 ang systolic, nga 80 ang diastolic. So, may daghang mga hinungdan nga masakit atong tangkogo, basig nabikil ka pagkatulog nimo or basig gibunalan ka sa imong kinsa nagbunalan mo. Di bitaw ay. Kining matulog ta nga imong liog di bitaw comfortable sa imong pilo. Posible na pagkabuntag mo tikig imong tangkugo, ha? Or basig kulang kag mga vitamins, these are possible factors. Unsa kung dili lang taas imong blood pressure, unsa may i-consider nga taas og blood pressure? Kanang mga tag-as lagi kayo 140/90 pataas, stage 2 na no? Kung ang imong blood pressure 180/110 pataas, kinahanglan ka nag-hospital na ka. Unsa may makapataas atong blood pressure, ha? Mao ni inungdan. Kining mga obese, ha? O kay balog si Marites tambok-tambok man o dili ba kay tambok, no? Obese, nga kulang sa exercise, nga kulang imong dili ka healthy diet, no? Kinang kaon kag kanang high potassium diet, no? Para dili ka makuan kining sakit ug dali, no? Kining banana daga as nagpotassium. Lower ang imong salt intake. Kung katong nanabako, hunong na mo ba? Katong nang marijuana og shabu, hunong na mo. Kaya maayo nga itong pagkatulog, good positioning, nga avoid stress. Okay, mga tao nga under stress, purbida, sakit na naman tangkugo. Kaya nang stress man good, magkakos og contraction sa atong mga muscles. And usually, kung under stress ta, ang muscle nga ma-involve is the occipital muscle, kining at the back of our neck. So, mo na usa sinungdan nga mag-headache ta because of muscle contraction. Okay, sunod nga pangutana. Doon ay panahon nga mura kog malipong unya ang mga tao nakabantay nako nga luspad sa daw ko. Unsa man kahani? Posible kaha nga anemic ko. Imbayog kung kuwang og tulog. O basin stress lang ni. Kuwang kag tulog usa na sa mga hinungdan sa kunang gingon. Usa sa mga hinungdan kulang og tulog na makakuan sa imong blood pressure, no? Edad ni mo Marites, 45 years old. Middle age akang di mapagkatigulang, no? So little exercise imong liog pa-flex niya gentle massage can help, and then you eat a healthy diet. Kung kulang kang tulog mo ni tubag sa imong pangutana nganong dili maayo mong paminaw kay we need to sleep. Nganong mo sleep man ta in order to maintain our homeostasis, normal physiological functioning sa tong lawas, ma-recharge ta, ma-recuperate, pulihan ang mga energy spent the day before, ma-replenish. In other words, para nga the following day, ready na sad ta sa mga daily activities nga atong pagasagubangon. Sunod na pangutana, sa tinod lang naglisod gyud ko og tulog. Doon na ba mo'y ikasuggest nga tambal pang patulog nga dili ra magkinahanglan og resita? Doon na niingon ako nga imnan lang kuno nako nig cetirizine aron makatulog ko. Pero di ba para allergy ning cetirizine, pwede ba dahil ni imnon og cetirizine bisag walay allergy? Ako naginom sa kog cetirizine usahay kanang nakoy allergy kanang gisipon ko. Makaduka gud yun basta mga antihistaminic makaduka ni siya, pero ang purpose sa cetirizine is anti-allergy. Side effect lang niyang dizziness or katulgon ka. So kung tulog ang imong problema, I rather suggest you take mga hypnotic medicines nga kinahanglan og prescription. Mahinuan ako mga pipila kaning Zolpidem or Stelnox. O na kasagaran ng resita sa akong mga pasyente nga dili makatulog. Or you can take mga anti-anxiety medications like alprazolam or mga benzodiazepines. Okay? So, sunod nga pangutana. Doon ay panahon nga bisag bugnaw pero paingon sad kog panington sad kog bugnaw. Unsa man di ini? Kuwang ba kog vitamins? Posible. Ug may mga vitamins nga i-suggest sa imo nako kadala adlaw para dili nako
magluya akong lawas. So daghang katag mga commercialized nga mga vitamins, pero kini mga vitamins makuha rin sa atong pagkaon. So you take green leafy vegetables, egg, milk, mga banana, avocado, kanayon na kay makatabang na sa ingnon ta normal functioning sa atong lawas, no? Ug pananglitan gani luyag gyud ka. You may suggest nga magpakuha ka og complete blood count. Basig ubos ka og hemoglobin. Kung magka-hemoglobin, you may eat iron-rich food like ampalaya o sa pamandiha nga makabos sa imong iron deficiency kung pananglitan kulang kag iron. So, complete blood count, dili man na siya mahal. Mapakuha lang kag blood sample niya. Paghatag sa result, mahibala nimo kulang kag mga electrolytes sa pamandiha, sodium, potassium, calcium, magnesium sa pamandiha, makitaan man nimo sa laboratory result, no? Ngadto ka sa mga laboratory centers, pakuha kag blood sample para nga makuhaan ka og hemoglobin, hematocrit, RBC, WBC, platelet count, ugon sa pamandiyang mga kita, BUN, creatinine, SGPT, SGOT, daghan makita sa imong blood laboratory exam. Alright? So, inaat nakasabot ka sa kung speaker nimo o ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini akong